Ako ra ba ang nakahinuklog ani? Nisantok mangud sa akong alimpatakan ba nga unsa ka importante ang kwarta ug oras ug unsa sila ka connected. Kay ngano man, if do na kay kwarta, makapalit kag oras. Makapalit og oras in a way nga mahatag nimo imong trabaho sa laing tawo, sulduan ra nimo sila. Ana, so nipalit kag oras. So do na kay oras kay imo maghihatag sa laing tawo imong trabaho, gisulduan ra nimo sila. So nipalit kag oras. Ang gibalik ang oras para nimo. So ini kaning oras nga available na ka, pwede na sad nimo gamiton para sa pangabutang nga mas maka-generate og dakong income. So aron mobalik ang kwarta nga imong mas dako pa ang kwarta nga mobalik nimo kaysa sa imong gibayad. So connected na sila. And then if do na mas daghan pa jud kag kwarta, maka-rest ka anytime, makapahuway ka anytime sa gusto nimo, magasto nimo sa mga importante, mga personal, family matters ug uban pa. And then nakay-feel of fulfillment or success. So, nganong nakay-success? So, peace of mind, makatag siya peace of mind nga tawhay ra kay nakikwarta, nakay magasto anytime. So, mo na ako lang na realize nga dagko jud ning butang ug unsa ni sila ka connected. Kwarta ug oras. Tama ba? Let's go, Bunal. Yuhu!